Matag adlaw. Daghang gulay ang ginatambakan sa basura. Dili tungod kay nadaot sila, kundi tungod kay nadamig sila sa pagbiyahe. Sa Carolinian community, ang mga magsasaka ug mga tindero nagsalig sa luwas nga pagtransport sa ilang produkto. Apan tungod sa kakulang sa proteksyon, daghang gulay ang nabunog ug na-damage. Ang problema, klaro kaayo. Sa pagbiyahe, ang mga gulay gina-pressure o ginapalihok-lihokan sa sulod sa kahon na walay kusyoni. Busa, among gitukod ang vegetable shock absorber mats, mga sapin nga hinimo sa recycled na gamit, nga ibutang tali sa matag layer sa gulay. Ang mat, mo-absorb sa kusog na pag-uyog o mopamenos sa pressure aron malikayan ang bunog ug pagkadaot sa gulay. Ang among solusyon nagasuporta sa SDG 12, pinaagi sa pagminos sa food waste. SDG 11, pinaagi sa pagtabang sa lokal nga merkado. Ug SDG 13, pinaagi sa pag-recycle ug pagpanalipod sa kalikupan. Kani nga proyekto gisunod ang tibuok design thinking nga proseso nga nagtutok sa tinuod nga panginahanglan sa komunidad. Magtinabangay ta sa pagpanalipod sa atong gulay, pagminos sa basura ug pagpalambo sa luwas ug sustainable nga transportasyon.